Giimbestigahan sa Cebu City Government ang taho nga adunay mga PWD ID nga gipamaligya ngadto sa mga tao bisan walay apan sa lawas. Samtang 7 ka mga counterfeit PWD ID ang nasakmit sa DSWS PWD Program Unit. Sayran natong detalye nining report. Kini ang mga piki nga PWD ID nga nasakmit sa Department of Social Welfare and Services o DSWS gikan sa mga taong mokuha unta og purchase booklet sa ilang buhatan aron maka-avail sa benepisyo. Nasuta nila nga mga fake ID kini tungod kay walay QR code ug ang uban naay QR code apan wa marehistro sa ilang system. Sa 7 ka mga PWD ID, usa lang ang PWD, samtang ang uban walay apan sa lawas ug mga sinugo lang usab ang gipaadto sa buhatan. Nasakmit kini mga fake ID sa managlahing higayon. Tanaw namo sa database namo, dili siya existing sa database. So fake. Fake gyud siya. Fake. Nya, labaw na walay QR codes. Nya, nasa kayo sample, sir, na Ilang example ba? na QR code. Oh, na QR code kuno. Na QR code kuno, pero i-scan sa QR code, dili data sa bearer side. So wala, dili sa inyo ha. Dili gyapon sa mga. Giklaro usab sa Pangulo sa DSWS nga wa magikan sa ilang buhatan ang unang gikataho nga PWD ID for sale. Subay usab kini sa taho nga nadawat sa buhatan sa usa ka konsehal ug naabot sa atensyon sa acting mayor nga adunay PWD ID nga gipamaligya og 2,000 hangtod na sa 4,000 pesos. Mismo ang magkawani sa PWD Program Unit na dismaya og galing tinuod man kini kay gipahimuslan sa uban ang pribilehiyo nga alang unta sa mga PWD. Sa katugay mga able-bodied na person na nagunit og mga PWD ID kay unfair kay sa amo ang side kay abuse ninyo, gi-abuse gud ninyo amo ang kuan benefits. Kung unsa ang karapat dapat ba para sa mga PWD nga mga serbisyo o dili nila iabuso ang ato ang mga ID lang na siya, pero dako kay na siya benepisyo, dili lang kay ingon sa 20% kun dili access tanan in terms into medical, food o groceries, in terms of kanang pagparking. Tungod sa kontrobersiya, gipahunong ni Acting Mayor Garcia ang releasing sa PWD ID sulod sa usa ka semana samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Gipadayag niya nga wa pay nagpatim-aw nga reklamante og ebidensya sa mga pasangil. Ang problema man gud ani is that I'm just getting names from Councilor James. I really need unta a valid complaint and a complainant. Oh. Di mo gud pareha atong niagi nga naagi complainant, di ba? Nya naa pa gyud video. So dili dilisod ni. Ang suspension sa releasing sa PWD ID nakamugna og epekto sa mga masakiton nga nagkinahanglan og diskwento sa medical services. Sama na lang niini mga tao nga mo-claim na unta sa PWD ID sa ilang mga kabanay ug nila mismo kay dako og matabang ang diskwento sa ilang panginahanglan. Apan gipasabot sa DSWS nga gituman lang nila ang mando sa City Hall samtang gitugyan na sa DSWS ang lakang nga legal batok sa mga nalabigit sa anomalya kung tinuod man. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.